Giundang-una sa Land Transportation Office ang pagdawat og aplikasyon alang sa student permit. Kung ngano atong sayron pinaagi nining report. Gianunsyo sa LTO nga sugod July 1, undangon usa nila ang pagdawat og mga aplikante alang sa student permit o SP. Mubalik lang kini karong Agosto 3. Apan, ang pagdawat nila pagbalik og aplikasyon, apil na sa rekisitos ang 15-hour driving seminar gikan sa accredited driving schools. So kani mga additional sa restriction code apil siya. Magpadugang kag 3, 4, 8 ba sa mga restriction. Sa karon sa Davao Region, 11 ang accredited schools nga pwedeng adtuan sa mabuot mag-apply og SP aron matagan og theoretical driving course. Dako pagod ka, will increase ka penalty, doesn't change gyapon the behavior of the driver. The only way nga ma-change atong behavior is through education. Bot ipaklaro sa LTO nga dili buot palisudan sa ahensya ang makuha og SP, apan mas maayo kuno kini aron masigurong dunay kaalam ang magkuha og mga lisensya. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.